Nawala ang tibok baryo sa isara kagabi ug ang nabilin kay mga panihapon na wala na hilabtan. Sa tuig 1930, usa ka trapper nga si Joe Lebel niabot sa Angikuni Lake sa Canada ug nakita niya ang unit village nga wala nay tawo. Nagsiga ang kalayo, ang mga pagkaon naa sa lamisa ug wala na hilabtan. Bisan ang mga iro patay na ng gahi. Gapabilin nga nakagapos, walay senyales sa kagubot o mga footprints sa tiil. Hangtod karon walay nakabalo kung unsay nahitabo sa kapin 30 ka tawo nga kalit lang nawala. Nilayas ba sila pinakalit sa lugar o gidagit ba sila? Ang misteryo sa Angikuni kay hangtod karon wala pa nasulbad.